Morning! Wow! Wow, gaano ka? Oh, ga-right si Rogine. Wow, be pala to si Wugin, right? Wow! Kabalo na yan, baby. Mag-right. Nami, iya sulat kab. Wow! Wow! Nami, sulat sang baby. Ah, mahilig sa maghapa sa salog. Si Kuya, mas cool na di ka na, Koy. Hi na kay Daddy. Ito mas cool na ko di. Ah, Sydney kag. Pamahaw. Ano mo na kaon niya, Wing? Waki, kag hotdog. Bong, kapagwapa sa ko. Na, may arilo kag. Wala regalo ni Jero siya, arilo. Si Kwan man niya, si Sheda, din na nasuksok niya man na kay Jero regalo, ang turban wala. Di ba uso na sa bang pareso kay Jasmine Bugko, sa mga bulak-bulak ko. Di kita, mayara. Inang pares kami ni Seda, turban. Ay, ang ginagalo sa ako ni Jana, may pares at to, turban man. Ay, pareho eh. Sweet-sweet ko dyan ni Ino, kung ni Jasmine ah. Balo ni Jero, matubig yaw na. Isang gamit. Yes, ma'am. Gina-ginan, ito yan doon. Ouch! Alam mo na isaw na. Masakit ha? Hinaya lang. Hinaya lang, be? Be, tired. Ride! Kuya, gato'y ride. Hay na, hay. Kanya-kanya trip po. Jen. Kanya-kanya trips lang daw. Ikoy-koy man oh. Ano nga lang tawa? Laka assignment. Kaya ga, minions. Minions ang baby Jinjen, ha? Woo! Say good night kay Daddy, Koy. Good night, Daddy.